So karon mention no sumukay kana mention no diha sa Roma mention no nga nagaingon diha Roma kapitulo 3 bersikulo 23 to 24 mention no kay nakasala man ang tao pag-usab mo nang nahilayo na pud kita nahilayo kita sa grasya. So mo na nga so atong basahon mention no para makita ninyo dina sa Roma ah, Roma kapitulo 3 bersikulo 23 mention no hangtod sa 24. So atong i-highlights mention no. So nga naging nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios apan sumo na mention no nakasala ang tanan sumoto tong dito sa mingon sila tong sa Tito mention no nga nagingon sila nga kato nga dili ato ang buhat kun dili sa Dios. So dili to forever nga kaluwasan mention no kay mato dinhi sa Roma tungod kay nakasala naman pud ta mga igsoon no nga mo na nga nahilayo kita sa grasya o sa himaya sa Dios. Sa ato'y padayon sa 24 June. Apan pinaagi sa grasya nga gigasa sa Dios ngadto kanila, mahimo silang matarong pinaagi kang Kristo. Kristong Hesus nga nagluwas kanila. So kitong niagi mo kuan mention nga giluwas kani adto mo na nga pinaagi na pud sa grasya sa Dios nga nagbilin siya kung diin asa nato maisugid ang atong mga sala mention no. Kay di na mention no kana pud usab na kaluwasan mga igsoon nga dina sa John 3:16 dili na ingon nga pagtuo lang ta luwas na wala na taywan diya dili ato ang buhat luwas na no. So kana nga paagi mention no pinaagi usab na sa bunyag sumala bitaw dina sa Juan 3:3 5 mention no nga ang dili kita mabunyag dili kita makasulod sa gingarian sa Dios no. So dina nga punto mention kay kining bunyag mention no kay kumingon ta nga forever na to kaluwasan mention so karon kay nahilayo man kita sa himaya tungod kay nakasala naman pud kita. So dili maingon nga pag makasala na pud tag dako nga sala magpabunyag na pud ta. Magpabunyag na pud ta taga sala na to magpabunyag na pud ta. Mga igsoon kini nga punto ang bunyag nga gihatag sa Dios usa lamang mention no usa ka pagtuo ug usa ka bunyag mention no. So atong basahon dinhi sa Efeso mention no nga ang bunyag kaisa ra gyud no. So, Episo Kapitulo 4, versikulo 4, hangtod sa 5, no? So, atong i-highlights mention, no, para maklaro. Nga nag-ingon diri, may usa lamang kalawas ug usa ka espiritu, ingon nga may usa lamang kapaglaom ug alang nini, itawag kamo sa Dios, may usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. So, mo na mention, no, nga ang bunyag kausa ra gyud. And then kung paghuman na to og bunyag mention no nakalapas naman pud ta kay tungod bita dito ka nga tungod sa sala nawala ang atong himaya sa Dios no mo na nga ang Dios mga igsoon no nagbilin jud siya og nagbilin og asa na to isugid ang atong makasala kung makasala na pud ta mga igsoon no kay sa pagkabanaw ni Jesucristo mention after 40 days atong nisaka naman siya sa langit. Mao bitong nasa bilinan niya iyang mga apostoles mga igsoon no. So dinhi may igsoon no atong basahon dinhi nga asa na to isugid o asa gihatagag authority sa Dios no nga diin kung makasala kita didto kita mo dool no. Nag-ingon siya nga nag-ingon dinhi may igsoon iyang mga apostoles may suno o pare ginan niya gisulti niya kini og niya gihoy pa niya sila og ginan dawatan ninyo ang Espiritu Santo. So klaro may suno gihatagan jud ni authority ang iyang mga apostoles no. So sa 23 may suno nag-ingon dinhi kun pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao gipasaylo kini kun dili ninyo ninyo pasaylo ng ilang mga sala dili usab kini pasaylo. So klaro mga igsoon no nga gihatagag authority ang atong mga apostoles. So ang mga apostoles may suno mga pare na sumala din na sa Roma 15:16 no na nangaingon si San Pablo diyan no sulugon ako ni Kristong Hesus isip usa ka pare mga igsoon no. And then mga igsoon no sa samang paagi mga igsoon no kanang kaniadto pa man mga igsoon no sa daang tugon o sa kapanahunan sa mga propeta o kang Moises mga igsoon no nga katong kang Hob mga igsoon no atong higala ni Hob no. So atong basahon mga igsoon no para makita niyo dinhi sa Job kapitulo 42 bersikulo 7 mga igsoon no. So atong makita dinhi mga igsoon no nga wala naminaw ang Dios no. Ug naa siya gi sugo. Nga nagingon dinhi no. Human sa pagpakigsulti sa Ginoo kang Job gingnan niya si Elipas. Nasuko ako kanimo og sa duha mo kay gala kay wala kamo magsulti sa tinuod bahin ka nako sama sa akong alagad nga si Job. So busa magpagkuha kamo pito ka turong baka pito ka laking karnero ihatag kini kang Job og ihalad kini alang sa inyong mga sala. Si Job magampo alang kaninyo o kamation ko ang iyang pagampo og dili ko kamo pakaulawan sumala sa angay unta kaninyo kay wala kamo magsulti sa tinuod bahin ka nako sama sa gibuhat ko. So kaniadto mga igsoon no.
So kung wala gayud sila no, kung nag-direct ni sila magsuno nga mag-direct to God nga mga kapasilon, wala gyud gidawat sa Ginoo no. Nag-ingon pa ang Dios niya nga didto isugid, didto mo pag hangyo kang Hob ug didto ni isulti inyong mga sala ug si Hob na ang magampo alang sa ilang mga sala. So klaro magsuno nga dili gayud di ay maminaw ang Dios no, nga sa daang tugon pa may suno sa mga alagad sa so dito gyud gipasulti sa mga alagad sa Dios o sa mga propeta sa Dios mo no. So dili gyud maminaw ang Dios kung aduna kitay kalapasan o mga aduna kitay dako nga sala mo no. Kay sumala usab din na sa Bagong Testamento din na ang Hesukristo usab ang no nga nag-ingon diha mo no nga dili gyud maminaw ang Dios no. So Juan 9:31 mga no. So, gisugo ang Dios jud sama sa dito sa Job nga si Job ang gisugo sa Dios no. Sama din ni misyon no sa basayon na to. Nasayod kita nga ang Dios dili maminaw sa mga makasasalapan, paminaw niya katong nagtahod kaniya ug nagtuman sa iyang gisugo. So kini nga punto misyon no, dili maminaw ang Dios ug naa siya gisugo no katong nagtahod kaniya ug nagtuman sa iyang gisugo. So mao to dito sa Juan 20:22-23 nagyatagan niya authority ang iyang mga apostoles nga kung ang inyong pasayloon din sa yuta pasayloon usab dito sa langit. So mao na nga punto migsuno nga dili gayud kita maka-direct to God. O kanang ingon nato nga sa John 3:16 nga giluwas kita migsuno. So dili pud na siya forever na kaluwasan kay makasala naman pud ta migsuno. So mao na nga ang punto para diha sa kaluwasan gyud diha migsuno. Ang punto diha sa John 3:16, so adunay gibilin ang Dios aron diin nga kung paghuman nato pagdawat o pagtuo nato kang Hesukristo pinasika din sa John 3:16 migsuno. Naluwas kita diha pero apan nawala man atong himaya o grasya sa Dios nga nakasala naman pud ta mo ni nga gibilin sa Dios ang ayang nasa gisugo mga igsoon kay so sama paagi mga igsoon diha sa Isaiah 59:2 nga tungod sa atong mga sala dili nakadunggon sa Dios mga igsoon. So mao na mo to mga igsoon mahitungod sa kaluwasan atong gibangit o sa John 3:16 mga igsoon. So mao lang ato mga igsoon nanginaut kita nga unta aduna kamoy gamayng pagtulunan nakatunan may tungod sa pulong sa Dios ug pagtulunan isip katoliko mga igsoon. So diyon ko pag-usab maayong buntag kaniyong tanan ug dalagon ng Dios. God bless.